Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag o sa espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, umutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang naimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in Him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Ining tungura, ikinahanglan ang atong pagpangandam. Kung ikaw magtotoo, andamay mong kaugalingon. Kung nakapay mga sala, nga imong hambin diha, kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, isugid ka na. Use the rebound technique, nga gitawag na itong recovery technique. Sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, if you are an unbeliever, nga niya karon, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong pagkumbisal sa imong mga sala, kundi by using your God-given free will and make the most important decision in life. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Ang mga buhat ni Visayan 31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Therefore, let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining pagdala ka na mo din hining napitan o sab. Pinagi lamang kini sa imong grasya. Imo kami gidala dinhi og dili kami takos o Dios. Di gani kami takos nga mabuhi pa. Apan ikaw nagalihok pag yun ang imong plano sa among kinabuhi. Mao nga imo pa kami gipabuhi. Nagaginhawa pa kami o askil pa among panglawas o lanti pa ang pangisip kining tanan, grasya ra gyud tungod sa imong gugma, kaluoy, kortesiya. Busa, nini nga mong pagabuhaton, adlaw-adlaw naman kini namong gibuhat pagtuon sa imong pulong. Salamat.
nini nga among Bible study through the YouTube nga ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan among giangkon nga grasya. Salamat ing tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan nato nga mga kahigalaan, mga kaigsunan din ni Kristo, mga suki nga nagasunod na gyud ni atong daily nga Bible study. Salamat sa inyong pag-iuban o hinaot nga kita malamdagan po pa og dugang sa kamatuoran. Ug niya pakita na magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan nato og Christian integrity. Ato ning gihubad og I don't know mudawat ka ba paghubad sa Bisaya nga Kristohanon nga pagkamatarong. Integrity. Actually ato namang gi-define kini nga tulo ka mga importante o bililhon kayong mga description ini. Una niini ang incorruptibility. Dili madunot. Okay? Incorruptibility. Ikaduha, soundness. Yang pagkalunsay. Soundness. Unya ang ikatulo, mao ang completeness. Yang pagkahingpit. Okay? O ang atong isutan nga mga synonym ni integrity like uprightness, virtue, imong pagkamaayo, ang imong talahuron, o gitamod ka, ang imong maayong pamatasan, ang imong moralidad, ang imong righteousness, o ang imong virtuousness. Now actually, kung nakita yun sa Christian integrity, ang Christian integrity, mao kini ang kalig-on sa magtotoo nga nagapadayon sa pagsibog sa unahan. Advancing nga magtotoo. Kaya ang integrity, ang kanang talahuron o matarong integrity, nagakahulugan kini og ang kinatibuk-an sa imong pamatasan. Okay? Wholeness of character. Ang imong pagka-consistent pinaagi sa mga pulong o sa mga buhat. Nga way kompromiso. Uncompromising adherence ngadto sa usa ka ginganlan nato code of values. Nya gawas pa niini Christian integrity nagagikan lamang kini. Okay? It only comes from living by the Word of God. Kung ikaw nagakinabuhi na pinasikad o pinaagi lang sa pulong sa Diyos, nanag-iya ka o itawag na itong Christian integrity. Kaya kining maong doktrina, kining pagtulunan, bahin ini, padayag kini sa paagi sa Kristohanong pagkinabuhi. It presents the Christian way of life. Ingon nga unsa, dynamic unity. Ang matag usa ka mando, matag usa, each biblical command, matag usa ka mando nga gilati diha sa Biblia alang sa magtotoo, kini padayag sa usa ka aspeto sa grasya sa Dios. But all His grace provisions, ang tanan niyang mga pagsangkap pinagi sa grasya, nagalihok kini, dungan kining nagalihok, ingon nga usara ka sistema sa gahom ug sa gugma. It function together as a single system of power and love. Unya ang magtotoo nga kinabuhi siya within niining sistema sa
Dios nga naay gahom ug gugma, kining magtutuoha na nagiya sa gitawag natong Christian integrity. Muna nga itong gihisgutan, bahin, nining Christian integrity. Kay gikinahanglan man kini nga atong mapanagiya, maangkon, sa tanto na nato nga pagtuon puro sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Kay di man magsilbi kung dili ka magtuon puro sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Kung imong tun-an puro sa Dios sa sinimana, binuwan, o tinuig, anya grabe pa uban, nagiingon og intermittent ang ilang tambong, magpasabot nga putol-putol. Dili gyud nimo unsa, dili nimo maangkon kining Christian integrity kun ingon ana ang imong naandan. Gikinahanglan kini o pagdupot, pagpunting sa atong pagdagan. Nakasinati ka ba na I'm addressing this to you, fellow believer? Nakasinati ka na ba? Sa dili pa kita manganhi aron magpadayon tas pagtuon sa puro sa di ba ning bati ka og kanang kahinam-hinam. Ang kung ikaw nakabati na o mibati na, nakasinati na ni ining maong pagbati, ikaw maingon ta nga you are on the right road na. Sibog na ang imong kinabuhing Kristo, nagsibog na sunahan. You are advancing. Kay mo magyud kini that God expects of us. Now we will advance in our spiritual life. But we cannot advance, we cannot advance in our spiritual life kung tapak-tapak lang ang atong pagtuon sa puro sa Dios. Mao na nga, this is a challenge nato. Ilabi na nining atong Bible study through the YouTube, nga kini grasya man yun ni, nga atong gipahimuslan. It's a matter of choice gihapon. Naara gihapon ni mo pahimos ka ba niya na o di? Kapag nasayon na ka nga, kung ikaw magkanunayon, makugihon, masigihon, kanang mainiton yun sa pagtuon sa Diyos, nan just expect nga makapanag-iya na kanin Christian integrity o you now function as the salt of the earth, preservative. Kasi may tuyo yun sa asin. To preserve this world from decay. Nagkadunot mga gining kalibutan na. Of course. Dumala ni sa avowed enemy sa Diyos, si Satanas, ug ang iyang mga demonyo. You see, mao nang kining kalibutan na ang mga sistema nini nagkadunot, nagkadunot, nagkalata, yun. You see? So kung ikaw, why pulong sa Diyos dahil sa mong kalat, dili ka kanang alinggat nini, di ka makamatikod nini. For all you know, mura lang ka, kuyog-kuyog na lang ka sa kanang dagan sa panahon, dumala man lagi ng Satanas ng kalibutan na, una, watay funksyon sa atong pagka-salt of the earth. Imbes kita mo ay kanang ma-salt of the earth, kita naman ay kanang nag-contribute sa pagkadunot din ng kalibutan na. Kasabot ka? Kaya wala ka mo funksyon. Kaya nga nung wala ka mo funksyon, wala kay pulong sa Diyos. You see? Nakita ni mo sa ka mahinungdanon, sa kabililhon kayo di ay sa pulong sa Diyos. So mo na nga, okay.
Okay. Atong ipadayon itong atong ibiyaan, kagahapon. Atong ibiyaan itong bahin sa, of course, we are taking up mga punto din higapon sa kaluwasan. Okay? The soteriological kanang study niini. Soteriological. Bahin sa kaluwasan. So, there is no other way to get eternal life. Muna yung atong gibiyaan kagahapon. It is believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Muna yung kaluwasan. Okay? Now, ngadto sa phase 2, okay? Kaya mo ba nos mandayo ng phase 2? Human nakamulampas, nakapasar sa phase 1, which is salvation. Naluwas ka naman, pinagis yung pagtuo lamang ang Kristo lamang. Sumusunod ka na sa phase 2. Ikaduha nga hugna sa plano sa Diyos. Okay? So, in phase 2, we have the believer in Jesus Christ. He still has faith. Nagyapon siya pagtuo nga naa diha sa iyang kalag. In other words, he still has the ability to believe. Basta? But now, karon, ang tumong sa iyang pagtuo na usab. It is changed from one portion of Scripture o ang one portion of Scripture in salvation, mao kini in every portion of Scripture related kini, may kalabutan kini sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. But siya nakalampas na. He has passed through sa sa babag, the barrier. Kay siya may salig naman kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manluluwas. Now, ang tumong sa pagtuo sa maong magtutuo becomes the totality. O ni ang kinitibukan sa pulong sa Diyos. Dispensationally, okay? And I will add, ang kupang dugangan, categorically understood. Okay? Now you can understand. Nobody can understand the Bible if you don't understand it categorically. Ibaw ka mag-unsebot pa sa muling categorically. Kategori ba? Kananaing mga kanang kategorya. Okay? Of course, kini atong isugutan kategorya sa maayong balita sa kaluwasan. See? Na kategorya bahin sa faith-rest life. Unsa pa? The 10 problem-solving devices. Daghan. Kinadaghanan. Kini mga categories. So, pananglitan. Kung ikaw makabasa gikan sa libro sa Genesis 1 ngadto sa kanang libro ni Esther, kapitulo 10, dito ni sa daang pagisaan, okay? In the Old Testament. That is the historical section. Kay ikaw nag-deal o kategorya, all the categories of the word sa pulong sa Dios. Apan ang inon ta sinugdanan nga kategorya with which nga imo kini gi-deal, mao kini kategorya sa kasaysayan, history. Now, og ang kasaysayan mao kini ang inon ta record sa paglakaw na sa kasaysayan, the progression of events in the current time setting nga gitawag og chronology. Now, sabtag yun yung pag-ayo, ha? Now, og kini di occur therefore at a given time frame and
in a given geographical location. So, ana atay ang gitawag og history chronology o geography. Kini nalangkob ning tanan into one. Ito sa usa. Kanang talking any of the categories of doctrine per se. Okay? Way lain, more na. And nag-appeal niya ng maong kurso, mao ang economic system. Okay? And a cultural system. Ang norms and standards, the values they have, ang kamayungdanon nila, ang kustumbre nila, the economic system, o ang pilyan ng military background, ang mga ang mga away nga ilang gi atubang, the wars that were fought, ang mga mga skirmishes nga sila na hilambigit, all this kining tanan is what we call, man gitawag nato isagogics. Okay? Mo kini ang background. But it's there, resident in Scripture. Okay? Is kasabot ba ka isagogics? Ikiniwal itong pagtuon, nag-adapt kini sa paagi nga gitawag og ICE method. I-C-E. Ang I is isagogical. Isagogics. Ang C, categorical. Categories. Ug ang E, exegetical. Now, okay. Ato ning hinahinayan. Ang isagogical, mo kini ang ginganlan og historical background. Ana nimo masabti ang mga gilati des pulong sa Dios kung nagtuon ka pinagi niya na ay isagogical, imong tun-an ang mga kanang background, historical background. Kanus ka na isuwat nga kapitulo o bersikulo. Mao na isagogical. Ang C, categorical, of course, ipadugay ang ipaklaro nimo nga kana bang nagkanlain kategorya kani pananglitan nga atong isgutan, kategorya bahin sa maayong balita sa kaluwasan, kategorya bahin sa kanang rebound, okay, kategorya bahin sa faithless life, kategorya bahin sa divine dynasphere, kategorya bahin sa 10 problem solving devices. All of those mao ni mga categories. Kasabot ka? Categories, kategorya. Lain-lain nga mga matang. So mao na ang categorical. Anto tas exegetical. Exegesis. Sabot pasabot. Pagtuon sa pulong sa Dios base sa original nga mga lingwahe o pulong nga gigamit sa kanang mga kapitulo o mga bersikulo. So, ang gigamit sa mga sources nato nini atong pagtuon sa pulong sa Dios mao ni ang ginganlan og exegetical. Ilang gitun-an ng pulong sa Dios according to the original language. Naon sa may original language sa Old Testament. Ibaw ka kung sa. Ang original language nga gigamit sa Old Testament sa daang pagigsaan, Hebrewanon. Hebrewanon, Aramaic, nga kadto mo'y pinulungan nga gigamit ni Jesucristo. Okay? Hebrewanon. Now, kung mo ito natin sa bagong tugon o bagong pakigsaan, New Testament, ang original nga language o pinulungan nga gigamit sa pagsuwat niya na mao ang Griego.
Greek. So, ayaw na nagkalimti. The Old Testament was written originally in Hebrew and Aramaic. Ang New Testament was written originally in Greek. Okay? Napagani, Koine Greek. Common Greek. Okay, so ayaw naglaro rin na mo niya itong method of studying God's Word. O kining atong gibuhat, igo na lang tang nagpahimuos nini kay na ay mga hugpong sa mga biblical scholars gihatagan ni ining pagtuga sa Espiritu Santo. Mo gigamit kini sila aron gyud kuy nila kanang ilag yung i-dig up yun nila. Kuy-kuyon hangtod mo gawas yun ang tinuod. Muna pahagi nga masabtan na itong pulong sa Diyos. Sabot ka? Okay. So, it is the background, but it's there, resident in Scripture. Now, pananglitan, ang arka ni Noah's Ark. Karon, geographically, asa man ron, o diin man mo, inunta mo landing ang arka ni Noe. Dito sa kanang bungtod sa Ararat. Okay? At Mount, excuse me, it's been there. Sukad pa sa Genesis Kapitulo 9, since it landed there. Dito mo kanang landing. Okay? So, after they were on the ark for, well, of course, over a year, sobra pas tuig, human mo kanang muhunob na ba ang kanang tubig nga sa paglunok. Now, and then, ang tubig mihunob o mibalik sila sa mama to becoming the great fountains of the deep that had burst forth. Mo to'y kanang subwak, the cause of flood. No, to'y kanang palunok. So, uwan kini, gingon man lang ni, it rained for 40 days and 40 nights. Okay? Og sagad sa tubig, however, came from the fountains of the great deep. Nag-iingon niya sa Biblia. Ug mao kadto ang kanang tubo. You see? May tubo. The water rose at such high elevation. Bihang taasa ang elevation. Higher than, of course, sa labing kanang taas nga kanang bungtod kinigong mountain ranges. Ano sa man Visayan mountain range? Tulay sa kabukiran. Nato na nga may hubad sa Visayan. Tulay sa kabukiran. O out of the east. Ang east is silangan o sidakan karon. So, categorical Bible doctrine. Okay? May ibaw na ka kung say, buti pa sabot. Ang pagtuo sa magtutuo, okay, the believer's faith, gi-direct na kini, gitumong na kini, gipuntariya na kini, ngadto sa pulong sa Dios. Okay? Human ka ba naluwas? Naluwas ka pinagi sa kanang punting nimo sa iyong pagtuo ngadto kang Hesus Kristo. Okay? You directed your faith on the Lord Jesus Christ. That's why you got saved. Karon kay luwas ka naman, ang puntariya sa imong pagtuo, dili na si Hesus Kristo kay imo namang gituhuan. Unsa naman, kay mausab naman ang tumong sa imong pagtuo. Ang pulong sa Dios.
Mo ni karon. Sige nito tuon. Si adlaw-adlaw. So, and it starts with understanding, pagsabot sa doktrina sa divine essence. Sa maning divine essence, ang iyang kinaiya sa Dios. Okay, as i-review. Tingaling uban ninyo, nakalimot na po ka sa napulo ka nag-unang mga attributes, mga kinaiya sa Dios. Ang nag-una gyud nini ang iyang pagka-sovereignty, ang iyang pagkalabaw nga makagahom. Okay? Ikaduha, ang iyang higpit nga pagkamatarong. Kinitanan higpit. All of the 10 kanang divine essence, puro ni kini higpit. Perfect. So, ay ikaduha, ang iyang higpit nga pagkamatarong. Ikatulo, hingpit nga pagka makiangayon. Perfect justice. Ikaupat, hingpit niya nga gugma. Perfect love. Ikalima, hingpit nga kinabuhing wala na'y katapusan. Perfect eternal life. Ikaunom, ang iyang pagkalabaw sa nga tanan sa tanan. Okay? Omnipotent. Siya labaw nga magagahom sa nga tanan. Ikapito, ang iyang hingpit nga pagkasayod sa tanan. Nasayod ang Diyos sa tanan. Why makaiskapo kaniya? Naibawan na sa Diyos tanan. Naibawan niya pila na kabuok ng imong buhok. Numeruhan naman ang imong buhok. Naibawan sa Diyos. Naibawan po niya kanang mga sparrows, mga mahog, mga langgam. Naibawan niya tanan. Omniscient. Ikawalo, ang iyang pagka-omnipresent, anaa siya sa tanang dapit. Way luna, way suok, way dapit nining kalibutan ning universuha nga wa may bawi sa Dios. Okay? Naibawan ang Dios sa ang tanan, naibawan sa Dios. Omniscient, makagagahom sa tanan, kanang omnisciente na ibaw siya sa tanan, o omnipresente na siya sa tanang dapit, way suok lagi dapit ng kalibutan ng universo na wadi ang Diyos, anaa ang Diyos. You see, unsay kasiyang ang iyang pagkadili na mausab. I am the Lord, I change not. Matud pa. Dili na siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Ug ang ikanapo nga kinaiya sa Dios, siya kamatuoran. He is truth. Okay? Kini atong gitun-an, this is the truth. Why sambog gini nga kanang mini? Wala. This is perfect truth. Gikan kini sa Dios. So mao kini ang atong paglabas sa atong panumduman bahin sa kinaiya sa Dios. What is God like? And then the barrier on the doctrine of soteriology. The barrier. And then the doctrine of eternal security. Mao na nga di na matangtang atong kaluwasan kay it's already covered by the doctrine of eternal security. God is not an Indian giver, nga iyang bawion ang iyang gihatag ng kanang kinabuhing wala na katapusan, eternal life. Once He gives it, that's it. Di na niya mabawi. You are saved. Once saved, always saved. Barugi na.
Daghan na bang mga grupo nga dili mo tuo niya na. Daghan sa mga unsa pangulipas o mga mga excuses nga luwas gyapon ka o kabuhat ta po kag sa. Mo sila kay ba nga ang sa di na isyu human ang usa ka tawo malungas di na isyu ang sa niya. Unsa man gyud ang isyu sa kaluwasan? What think ye of Christ? Unsa may imo una-una bahin ni Ginoong Kristo? Maunay isyu sa kaluwasan. Dili ang sala. Kaya nga naman, tanan na itong mga sa was taken care of dito sa krus sa pagkamatay ni Ginoong Kristo tungod sa pagbayad niya sa itong mga utang sa sala. Sabtag na, I hope na sil-sil na nimo. Ito pagpamatay ni Ginoong Kristo dito sa krus, iyang gibayran ang tanan na itong mga kasalanan. So, dili na isyo ang sala. Everything has been taken care of. Apan, noon, na malagi tayo kinaiyang mga sala, yan lang old signature, mga manitiglaw-gaw sa itong kinabuhing Kristohanon, kay munod-nod na ito sa pagbuhat ng mga sala. Now, naman tayo free will, na tugutan man na ito si old signature to kanang dominate, reign, dumala sa itong kinabuhi. It's a matter of choice. Mga na nga, nakita ni mo sa kamanong danon ning free will. You see? Ang free will hinatag sa Diyos. Ipagamit ka na sa Diyos. Matagutlo sa itong kinabuhi. Apan sa mataghimon itong desisyon gikan niya na, iba na po sa prinsipyo. Kita ramang gyud ang manubag. We are the only one responsible, answerable, and accountable. Kasabot ka? Okay. So, mo ni barrier of the doctrine of soteriology, and then the doctrine of eternal security, and then the doctrine of understanding. Pagsabot na to bahin sa spirituality o carnality. Ibaw na ba ka? Bahin ini? Unsa maning spirituality. Ang spirituality, mauni kahimtang sa usa ka magtutuo nga nagapadayon sa pag-advance sa iyang spiritual life. Okay? Sibog ito sa unahan. Nag-advance. Huwag mag-atras. Nag-abante siya kanunay. So, kaya mo may iyang inong tamo na iyang kinabuhi. Okay? The Word of God is His life. Mo na iyang basihan sa iyang pagkinabuhing Kristohanon. Mo may lain. So, mauna ng iyang kahimtang spiritual. Kasabot ka? Kaya tuwa man siya magpuyo sa iyang dapit nga kuluyanan nga ingan na to operational divine sphere. Tuwa man siya magpuyo. Mao man na protocol plan of God. Mao man na ang Christian way of life. Mao man na ang God's power system. You see? Mao to'y nakapahimo niyang spiritual. Apan, nag-iisa kung iingon nga naman tayo kinaiyang makasasala. Kung atong tugutan ka na, kung tugutan na to na nga mo hari sa itong kinabuhi, din dili na ta spiritual, carnal na. Kasabot ka? So, we are in carnality. O sa diha nga kita, ana-ana ng kaimtanga, automatic nga kita under God's discipline. Whom God loveth, He chasteneth. Anak mo niya. So iyatang unsa pantunon aron ta makaamgo nga mubalik ta sa
divine atmosphere. Aron kita mahibalik pagka-spiritual. So, these are two absolutes. Either ma-spiritual ka or makarnal. O mauna ang Diyos. Nagsangkap gyapon siya. Paagi. Grasya gyapon. Himuan tagi. Gaman tag paagi nga. May balik. Unsa man? Rebound. Mauna ingan lag rebound. Di kanang recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Yeah, may balik ta pagka-spiritual, then magkinabuhi ta balik sa gamit nining faith rest life, kanang kinabuhi nga kanang nga may pagtuo nga nagdalang pahulay. So kinitanan dong isgutan, mga basic Bible doctrine. Kasabot ka? Mga sinugdanan kini nga mga pagtulunan sa Biblia. Now, with the unbeliever, okay, magtabok na ta sa usa ka dili magtotoo, unbeliever. We'll take him up first, okay? So, ania ang stimulus. Iba na kagunsa ang stimulus. Ihubad na ko ning stimulus o pag-awhag, kanang sa utuban. Pag-awhag, pagdasig. Okay. Stimulus. Atong himuan ni o kanang drawing. Just imagine the drawing of stimulus. Ang stimulus sa plano sa Dios with regard sa usa ka dili magtotoo. So, unsa man stimulus? The gospel message nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao na ang stimulus. Pagdasig, pag-awhag, pag-agda. Okay. Manilaing bukod pasabot. Iagda ta sa Dios. So, si Ginoong Jesucristo namatay in spiritual death tungod sa mga sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Dito siya namatay sa krus. 1 John 2:2 sa isulti diha. He is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Hebrews 2:9, He tasted death for every man. 2 Corinthians 5:14, we thus conclude that if one died for all, so we call a first-class condition in the Greek. Okay? First-class condition is a Griego. Nga nagpasabot, tinuod. It's true. If one died for all, and it's true that he did. Okay? Then, all is spiritually dead. Kitang tanan. Patay kita spiritualmente. Spiritually dead. It is also true, tinuod usab, nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao are born spiritually dead. Okay? Kitang tanan. Diwa pa ta maluwas? Patay ta spiritualmente. Bisag buhi ta sa lawas, karon kung panahon na, labihang daghan, bagang duot sa katawan, naglakaw-lakaw, nagasuroy-suroy, kanang ding kalibutan na, buhi, physical, apan, patay spiritually. Okay? Wa man ta hisgot nga, ang espiritu mamatay, di man mamatay ang espiritu. Kana, panultihon kini spiritual death or spiritually dead. Nagpasabot kini og total separation of man from God. Ano na pasabot? Hingpit nga paghimo lang sa tao, gikan sa Dios. Kaya naman,
lagi na napanunod na tutong sa lang panulundo nila ni Adan. See? Nanumdong ka ba sa formula? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Namo ni formula. Formula na nga ang tao mahinukman, makuntinar. Kasabot ka? So, si Ginoong Kristo namatay ala sa tanang mga sala sa tanan. Now, in and of itself, that didn't save anybody. Katong iya pang pagkamatay nito sa cross, wa man to makaluwas. That didn't save anybody. In and of itself, wala. Unsa naman ang epekto. What it did, paminaw, was to provide salvation for everybody. Mao to ang stimulus. Sabtag na ayaw gawas passing. Mao to stimulus lagi kanang hanay sa Dios ala sa tanang tao, tanang sakop sa kaliwatas tao. Kay patay man lagi tayo spiritually. So mo na nga ang stimulus sa Dios mo nga kanang kadtong pagkamatay ni Ginoong Kristo mao lay toy provision. Provision to aron ang tao maluwas. So what it did, katong pagkamatay ni Ginoong Kristo sa cross, was to provide salvation for everybody. O ang eternal life, ang dayon nga kinabuhing dayon, gasa ni, it is a gift. Unlike any gift, bisag uno sa mang gasa, way bayad ni, it is free. Free to the recipient of the gift. Nga naman, because the provider, may bayad naman sa total price. Yan naman ibayaran. So, salvation is free to the human race. Kasabot ka. Way bayad. So, tungod kay si Ginoong Kristo, maoy mibuhat sa tanang binuhatan sa kaluwasan dito sa cross. Christ did all the work on the cross. But like any gift in life, paminaw, like any gift in life, the individual who is the intended recipient of the gift that is involved, kinahanglan siya mohimog desisyon to receive the gift. And that is a matter of freedom. Basta? Now, maybe in your life, sa imong kinabuhi, natingali mga tao who give you things and you have never turned down a gift. No, yun mo balibari. The one who is the intended recipient of the gift has the choice as to whether or not he's going to receive the gift. Na siya kapilian. And when the true gift is given, no, why ingon og no strings attached. Otherwise, it's not a gift, it's an exchange. It is a bargaining chip. But a true gift, ang tinuod yung gasa, wag yung strings attached. There is nothing that has to be given sa lahing pagkasulti in return if it is a true gift. Yung tinuod yun ka ng gasa. Kaya yung tinuod nga gasa, nagkahulugan, nga ang naghatag, mibayad na sa total price, and then, and the, excuse me, the recipient is totally free. Totally free without any other conditions to either accept or reject the gift. Kasabot ka? And that is why ang Episo 2:8-9 nagaingon,
We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a what? Unsa? A gift of God. Gasakin sa Diyos. Not of works. Dili pinagis mga binuhatan, mga maing buhat, lest anyone should boast. Na. That's lucidly clear a verse. Diba? Klaro kayo ka na, isn't it? So, ano ang provision of salvation? Umuna ang stimulus sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. To all members. Now, ang tanan nga mga dili magtotoo, all members of the human race have na nag-iya og kaugalingong kabubuton, that freedom of choice nga naay duha ka pole, positive pole ug negative pole. Ang negative pole may rubi ko. Ang positive pole may mudawat ko. Unsa pa? The desire pole and the non-desire pole, the softness pole and hardness pole, the honesty pole and dishonesty pole. And listen, sa diha nga ang di magtotoo, he receives knowledge of the gospel message. Now, it goes into the mentality of his soul. Mo abot ni ngadto sa mentality sa iyang kalag. Una na ba siya pagtuo resident as the appropriator of the soul. And sa diha nga kining maong kasayuran goes into the mentality of his soul. Ang Diyos Espiritu Santo will cause the unbeliever to comprehend it. Pasabton Diyos Espiritu Santo. To comprehend it, to understand it, o to perceive it. Okay? Na sundan eh. So, at the same time, sa dungan nini, ang Diyos Espiritu Santo mupagdayag. He will show the unbeliever nga kini matuod gyud nga paagi sa kaluwasan. It is the truth. O ang Diyos Espiritu Santo will convict the unbeliever of the unpardonable sin. And kini is cycled pa tuyukon kini diha sa inganlan og command post sa kalag. Ang volition sa kadi magtutuo og tungod. And because he understand it, nasabtan niya, it is therefore a stimulus to which he has to respond, and he does respond. Okay? So, he either responds positively or responds negatively. But, the unbeliever, musabot niini if the information is given to him. Makasabot ba siya? If the gospel message is kanang di pa abot ngantos di magtotoo in a language nga ang di magtotoo makasabot, then ang di magtotoo faces it as his stimulus. O he is in a fork on the road and he has to take it. He either has to respond positively o kung positive siya, mudawat siya ni Kristo nga iyang maluluwas. Or he has to respond negatively o iyang isalikway sa Kristo ingon nga maluluwas. Wala ba'y third option ini? Wala. Now, unbelievers who are negative sometimes throw up a third option. Sa may katulong na option. Saman sila. Awa ko kasabot what you are telling me. I'm not smart enough to understand it. I don't talk about religion or politics. What about the heathens in Africa? Now, these are all
smoke screens to try to get that proverbial monkey off the back of the unbeliever. So, he does not have to face the spiritual pain that is going through sa iyang kalag. And the pain is, unsa, that he is convicted. Ikumbiktar siya sa unpardonable sin. Unsa man ang unpardonable sin? Rejection of Christ. Okay? Blasphemy of the Holy Spirit. Unsa man ito isulti diya sa Matthew 12:31 to 32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Kadungo ka ba ito? Mao na ang unpardonable sin. Okay? And it is a painful thing for people who are negative ngadto kang Ginoong Kristo. That is, unbelievers who are negative toward Christ, to face the reality of their own hardness of heart and change their attitude. But when they are informed na ang ilang negatibo nga kabubuton, ang ilang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas, is going to send them maga dala kanila dito sa linaw sa kalayo. Mao kana ang threat, that warning of punishment, kana maximizes the pain as designed to bring about an avoidance procedure nga gitawag og fire escape. Sakit yun. It is painful for the unbeliever to be convicted, makumbiktar siya sa iyang unpardonable sin. Bisan tuod nga siya nasayod sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan of the truth niini. It is more intensely painful sa usa ka di magtotoo nga siya pasidan-an about going to the lake of fire and unsa spending eternity there. Wa na nay pagka tapos hangtod na kana sa kahangturan. However, it is most painful for an unbeliever to wind up there. Kinasakitan yun. So, ang maong threat, okay, ang warning about the lake of fire, ang warning sa unpardonable sin, kini mao'y makapasakit and discomfort sa mga dili magtotoo. May hinungdan, ana sila'y nagkanalaing mga ansa, kanang matang sa smoke screen that they throw up like, I don't talk about religion and politics or mind your own business, for I am not interested. Well, inundo me. The day will come, moabot ang adlaw, nga ang matag usa ka dili magtotoo is going to be interested. Narabay adlaw. Negative volition is not going to go on forever. It haunts to death to the unbeliever. Naman na sa Lucas 16:19-31. The rich man had his death, and they had a great funeral. They wanted to honor the memory about him, especially niyadtong naka-inherit sa iyang mga kayamanan, apan ang di magtotoo, nakakita sa iyang lawas nga diha sa lungon. O
Himuan siya o ganang funeral, and they buried him, mourned for 30 days, but has been mourning for 30 days in torments. And it was just getting worse. Kasamot na, kagrabe. Kadtong maong dato ng tao went to torments tungod kay iya magisalikway si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Not because he was wealthy, really. He left all his wealth behind on the earth. And now, ibilin ang tanan niya mga kayamanan. Now, he is eternally poor. Ito ni ipadayon og ma. Bala na mo nga Diyos nga pasalamat kami kanimo niining laing gayon nga kami nakigabitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasyang nagalihok sa among kinabuhi. Salamat ni nga among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami o Diyos sa among pagbubuwag, kay kami sa mga kabilinggan, na kami pagbalik ugma dinhi, kung kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ng tanan, sa ngalan ng Ginoong Jesucristo, among bugtong manluwas. Amen.